Ma? Mama? Mama? Masa man si mama? Ay, gutom ako. Wow, lechon! Yummy! Mmm! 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 Napay sobra, ihatag ko na sa mga friends na ako para makati daw sila aning lechon. Tay Solidad, hello, kumusta? Uy, day Mirasul, long time no see, ba't no see yung imong naon nagsilaw? Day ato, day. Paandi ko din ikuan, kurat siya kay na ako no ko'y bahin sa lechon, ikan sa rat yun sel. Oo na ko di kaya panihapon. Ay oo, natigibin din sa kuha nga lechon si kurat siya na kay part ato tayo, parang sa rep hawin ba? Hala! Asa ang box diri? Asa ang lechon? Day Mirasol, wala ko nakita ang lechon ba? Basing gipanghatag tong junior sa mga kadula. Pagka ning bataan niya, ay bantay na ka sa kuha junior ka, bantay na ka sa kuha. Hala! Sayang sa panihapon. Hala! Dili ito ang mga lechon.